Welcome sa itong pagtuon. Dagang salamat nga kita magkauban usab na ining usak ka manindot nga pagtuon sa balang kasulatan Bible Study Guide ug atong pasalamatan ng Ginoo nga iya na po kitang gihatagan ni ini nga pribilehiyo. Pansa dili pa kana amo ka mong imbitahon sa kapagampo. Amahan nga langit nun, salamat kayo sa pribilehiyo nga kami makatuon sa mga pulong. Dalaygon ikaw tungod sa balang espiritu. Ngayon mong gipapuyo sa mong kasing-kasing aron nga ang tanan nga mga buhat sa pagkabatarong amo makopya gikan ni Ginoong Kristo among mapahat ngadto sa uban daghan ang mapanalanginan ug pagbalik ni Ginoong Kristo kaming tanan makahimo sa pag-uban kaniya didto sa langit ng puloy-anan uban ang among mga minahal ug uban ang tanan mga katawhan sa ngalan ni Jesus. Amen. Niya nata sa atong pagtuon, welcome Ma'am Shay o diri-diay Ma'am Shay o Dr. Roger. Salamat kayo nga kauban kita sa ato ang pagtuon karon. Ug hapit na ginahuman nato ang usa ka quarter nga pagtuon. Unang quarter og niya nata sa leksyon numero 11. 11. O unsay title ni Ma'am Shay? Living by faith. Kita magkinabuhi pinaagis pagtuo. Mao magid siguro na ang o dili kay mao siguro. Mao gyud na ang gahatag og sustentation. Kana bang pagkinabuhi uban sa pagtuo. Kay kun walay pagtuo, wala gyoy kadaugan ang atong pagkinabuhi ni Ma'am Shay. So atong ginabiabi ang mga kagalahan, mga televiewers atong takna sa pagtuon. Oh, atong imbitahon sila nga andamo nato ang ilang atong kinabuhi sa pagtuo kay mao gid ni ang tinuod nga kinabuhi. Kinabuhi ang pagtuo. Kini bitong pagtuo ako ni siyang ginauna-una biya. Kana bang mukaon ka sa restaurant, mangay kag tubig, permanente gid Ma'am Shay nga nay pagtuo. Kay kun wa ka nagtuo nga kanang pagkauna makahatag og solusyon sa imong panginahanglan, delikado gyud, di ka mukaon. Kanang tubig nga gibutang kun di ka mutuo nga kana maayo nga tubig, Di ko mainom. di ka mainom. Ang tanan gyud every day sa imong pagkatulog, nagtuo jud ka nga ugma makamata ka. O ang balang kasulatan, pagkadaghan gyud og mga saad ang Ginoo, no? Nga iyang Daghan gituman. mga promises. Kung di ka ana mutuo, wala gyud. So unsay bersikulo na itong basahon ni Ma'am Shay? Proverbio 29 versikulo 25 nagaingon, ang pagkahadlok ngadto sa tawo nagadala og usa ka litag. Apan bisan kinsa nga nagabutang sa iyang pagsalig kang Hiyuba mamaluwas. So dili lang din ha simple ang gibutang bitawag nag-predicate. Ha? Mamaluwas gid Ma'am Shay. Si kinsa nga nagatuo mamaluwas. Akong ma-relate kini sa Juan kapitulo 11 bersikulo 25 ug 26 sa wali may tungod sa patay. Nagaingon nga siya nga nagatuo kang Ginoong Hesus bisan siya mamatay mabuhi siya pag-usab. Ang pagtuo mo gigamit. He that believeth. Unya kun ato po ning ipa-connect ngadto sa baptism, sa bautismo, napoy gingon dito Ma'am Shay, siya nga nagatuo og nagpabautismo mamaluwas. Sa to pa kining pagtuo, dili na ni siya ordinaryo nga commodity sa pulong sa balang kasulatan, kundili usa kini kapulong nga mura og generator. Ga-generate siya og usa ka enerhiya nga ang end product mao ang kaluwasan. Yeah, adunay content ana pastor nga ang pagtuo na ay bugos nga pagsalig diya sa Ginoo. Puti pasabot nagagiya sa katao sa pagka-dependent ngadto sa Dios. Tungod kay ang pagtuo maghatod man og usa ka relasyon sa Dios. Iya. Kay kun kinsa ang imong gituoan, mao ang imong gisaligan. Say for example ni ining teksto nga nagaingon sa Matthew 6:33 nga nagaingon, but seek me first, but seek ye the kingdom first. Or kung atong i-paraphrase, place me number 1 in your schedule. Priority. And all your other needs will I supply unto you. Ngani sa kabisi sa mga tao karon, sa kabisi nato, kung ato ning sundon with faith, no? Ginoo, nagasaad ka nga kung ikaw gyud ang among i-prioritize, kung ikaw gyud ibutang namo nga number 1 sa among schedule, imo gyung ihatag ang among mga panginahanglan.
That needs faith. Doon naman po yung mga counter ana sa atong mga kaigsuon na po, mga kaigsuon na po nato sa iglesia. Kami ngayon, pastor, akong bana, grabe na akong inampo. Grabe na akong pagsalig sa Ginoo nga madala ni siya sa pagtuo. Karon hapit na may mang-retire. Nisamot pa no kaisog niya akong bana, murag may epekto niya akong pagtuo. Unsa man ito ang alibyo ana kung mauna ang atong madungog, Dr. Roger? Natay konsiderahon dia pastor kay ang tao sahay gusto niya nga mabag-o ang usa ka tawo niya gamiton ang pagampo pero ang iyang pagkinabuhi dili makadani. Butan na to, ang iyang pagkinabuhi, grabe gyud. Mhm. Grabe ang iyang pagsunod sa bana, Mhm. submissive kay siya, dili niya init-initon ang iyang bana, Mhm. giampo niya, gasimba siya, gahatag siya ikapulo, gasuporto siya sa buhat sa Ginoo, pero nakita niya wala lang gyapoy resulta. Ray resulta. Unsa man ka ang ato ang ma-counsel ini nga igsuon? Na ay teksto ni Haring Solomon sa Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart. Ug dili ikaw magsalig sa imong kaugalingon. Dili ka magsalig sa imong kaugalingon Sa nga labutan. pagsabot. Oh. Nanang bahina, adunay panahon nga atong gihimo ang tanan sumala sa atong nakita. Pero wa nato nakita sa other side nga ang kabubuton sa Dios. Okay. Ang kabubutan sa Dios. I also believe nga God has His own timetable. That's it. Nami suod nga pamilya, grabe gyud, no? Pero wala gyud ma-discourage ang asawa. It took 36 years, ha? 36 years maayong asawa, mga bata, maayo niya pagkadumala. Pero gi-Bible studyhan to ni Pastor Aguinaldo 2 times, wag yun mo decide. Niabot ang panahon nga nagwali si Dr. or si Pastor Jacobac dito sa syudad. Attend po siya nightly. Wag gyapon mo decide at the Wala. last hour. Wa pa Pero gyapon na sa diha discourage. nga linya na ang bautismuhanan, wala na yung nag-push sa iyaha, wala. But the conviction of the Holy Spirit is Sakto. there. Siyas katapusan dito ni kalitrag hubo sa iyahang Sapatos, sandal, sandals. na-shock ang mga membros pamilya. So, Nabautismuhan siya, praise the Lord, karon siya ang mura og ligon siya ma'am nga pangulo sa iglesia. church elder siya, unya siya ang head sa council sa elders around Davao City. So dili lang kita maluya sa maayong buloton, Yeah. maayong binuhatan. Kay kun maluya ta, kapasabot ka na nga nakulangan usab ang imong pagtuo. Yeah. Ang pagtuo man God, pastor, kanang total dependent ka bitaw sa Ginoo nga iyang kabuton na mo imong ginasaligan. Katong term ni Ma'am siya nga kanang timetable sa Ginoo. Naka-built-in na siya sa kabubuton sa Dios. So na gina-consider nato na siya. Kausahay sa atong pag-ampo, puguso kita, no? Ngadto sa Dios. Limitihan na Oh. tong panahon. Yeah. Kita'y magbuot kung Kita'y ano sa magbuot. kita nga Ginoo. Ug dili gani ko sugton aning bayhana nga akong gipangulitawan karong bulana. Wala na ko. Dili na ni true love. Faith is trusting God Always. all the way. Bahala na ka, Lord. Oy, basta kay, ako salig lang ko nimo. In your own way, in your own time. Total dependence. Og ang pagtuo, ma'am siya, nga kalipay niya og makanunayon pagbuhat sa maayo. Pero kaning pagtubag sa atong pag-ampo, it has something to do sa atong pagkinabuhi. Kaya na may teksto nag-ingon din ha nga, Proverbio. bisan ang inyong pag-ampo, mahimong Dulumtanan. dulumtanan. Dalumtanan. Sakto. Kung wala ta nag-unsab, tuman sa iyang kabubuton. So, keeping the law, no, of God is Usa na siya important. ka punto nga ngayon nato himuon ang pagsunod sa Kabubuton sa sa Dios. Ginoo. Kay ang pagsunod mong sa balaod sa Dios, dili ni siya bugti sa kaluwasan, Ma'am Shay. Ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, mao kini siya maghatag kanimo og immediate benefits. Sakto. Sa ang tao mismo nahatagan siya diretso og automatic nga benepisyo sa iyang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Panalitan, dili ka magpatay. Asa naman karon ang mga killers? Tuwa sa New Bilibid. Naa sa mga prisuhan. Ang wala nagpatay,
automatic na benepisyuhan siya sa iyang gihimo nga wala siya nagpatay. Free. Libre siya. Happy. Immediate. Dili ni siya baylo sa kaluwasan nga sunda ang balaod kay maluwas ka. Dili na. Ang pagsunod sa balaod, naghatag ni siya og automatic nga panalangin nimo. Muna nga, ang ngayon ginato sundon kaya ang mga tao nga gusto magpuyo og kalinaw, mao ka na ang mga tao nga nagasunod sa balaod sa Dios. Adto ka sa barangay, nay ordinansa sa barangay. So pagsupak ka ang ordinansa sa barangay, unsay may tubo nimo? Ikaw usak ka magpupuyo o residente ka na ng barangay nga daghang kontra. Yeah, dili kahimutan. Sakto. Daghang kontra ka, di ka malipay. Kaya nga naman, giinan nga, kinahanglan ang inyong videokihan, dili ipabudyong sa panahon sa alas 10 sa gabi. Supako ni mo na, pero tindagan na ni mo kontra. So, ang pagtuo, Pastor, nagapatubo sa paghigugma sa tao ngadto sa Dios, ngadto sa pagkinabuhing pagkamatinumanon. O mahimong panalangin sa mga katawhan. Yeah. Mao na siya nga, keeping the law, seek the Lord, may relasyon na siya, agaw gini kay Ma'am Shay, kanang pagpangita ni Yuba, kay mao man na siya ang pagpangita ni Yuba, mao man na siya ang pagsunod sa balaod kay nganong imong pangitaon si Yuba. O kining- Naidikir nga panguna-una, Pastor. Hmm. Kanang nagtuo ka sa Dios, gidawat mo si Kristo, unya imo nang higihuna-huna nga si Kristo na nagtuman sa kasuguan para nimo. Ikaw di na magtuman. Dili pa na siya mao kay si Ginoong Kristo. Gusto niya nga may sinati nimo ang imong ang presensya niya sa imong kinabuhi pinaagi sa imong pakigdugtong kaniya sa pagsunod sa mga pulong. Yeah. Di pwede nga ang Ginoo mo'y mohimo Para para nimo. sa unta ikaw mo'y nalipay niini. Mhm. Mabitaw na. Pwede sa Ginoo hutdon ang buluhaton niya di na tay apil. Pagdaog og kamiling kalag, pagwali sa mga balita, pwede na himuon sa Ginoo ma'am say one man. Pero di kakabati sa kalipay magtan-aw sa usa ka kalag, usa ka makasala nga niduol sa Ginoo, unsa daw kumuto na imong kasing-kasing magtan-aw tungod kay ikaw nalipay nga nagamit di ikaw sa Ginoo sa buluhaton nga pwede ra himuon sa Dios. Na elemento di ang gusto ko tagang pagdagad, Pastor. Sa panahon nga itong gidawat sa Ginisos, pinagi sa pagtuo, perso naman luluwas. Now, mauna ang gahom, nga mo'y nagalihok sa atong kasing-kasing. Muna ingon ni Paul, nga God work it in us sa pagbuhat og maayo Sa o Pilipos, pagtuman sa iyang Philippians. kabubuton. To will and to Yeah. do. Yeah, muna. So dili nato nakaugalingon. Tinuod nga ang tao walay makahimo sa pagtuman apan pinagi kay Kristo Isos. Mo na resulta. Siya na ang magbuot. Mm. Pero dili kay si Ginoong Kristo mo'y gahimo og siya pod ang mobati niini. Yeah. Didto sa imong kasing-kasing himuon Yeah. ang gusto nga iyang himuon. So ikaw, ang tao, may himo ng showcase ni Kristo. Ipadayag yang kinaya, pinaagi nimo ang pagkinaya nga pagkamatinumanon sa iyang kabubuton. Sige nung Isus, nagapadayon, if you love me, keep my commandments. So, the working of God or the working of Jesus in our hearts, sayo na to, kay siya na may maghatag na to That's gugma it. sa pagtuman sa iyang kabubuton. So the test of love is obedience. Test of love is obedience. Naay mga gi-appeal sa tong diksyon nga nahisgutan na ni kaniadto sama nining ayaw pag gamita ang pobre aron ka madato. Mhm. Pressure. Proverbio 28 versikulo 8 Ma'am Shay. Ayaw gamita ang pobre para ikaw madato. Unsa kini paggamit ang mga pobre para ka madato? Kanang naay oppressing attitude, kanang dili ka kontento sa imong kaimtang nga gusto mo padato, mogamit ka og mga tao aron makumply ang imong handom. Dili ni siya maayo. Proverbio 28, versikulo 8. Versikulo 8 nagaingon, kadtong nagapadaghan sa iyang manggad, Mhm. pinaagi sa tubo ug abot, nagahipos niini alang kaniya nga may kaluoy sa kabos. Kanya, Proverbio 28:27. Mo na ang ngayan, Ma'am Shay. 27, versikulo 27. Kadtong nagahatag sa kabos, dili makulangan. Apan kadtong nagatago sa iyang mga mata, makabaton og daghang mga panghimaraon. Di maayo ning So kaguon daghang nato. mga kwartahan, daghang mga dato. Wala ginila Nga wala bahini ang gyud. kabos.
ang kabos wala gyud pagtabang sa mga gisamot kabos. na no nilag kabos ang kabos. Yeah. Isang dato rin sila. Mo na ang Nahigtan ikondinar man. sa balang Di kasulatan. gyud malipay ang Ginoo ana. Onya, Proverbio 28, versikulo 19, guys, good panig, pagbuhat yun. Work hard. Katong nagabaol sa iyang yuta, makabaton og daghang mga makaon. Apan siya nga nagasunod, sunod sa mga tao sa kakawangan, makabaton sa hilabihan o yamot nga kakabos. So Daghan hard kayo. work yun hard work. Daghan kayo niya. Dito po ta sa kaning handbook for the poor, kay dinhi sa, gisgot man nga, di gid maayo nga imong gamiton ang mga kabos, aron ikaw madato, tawag na in English og exploitation. Exploitation. Dayon, paspason nimo nga madato ka, murag, At the expense of imong, the poor. murag fast track nimo. Idiskartehan nimo. Aron nga mapaspas imong pagkadato. Yeah. Daghan kay mga hulagway na og nakita nato na sa ato ang komunidad karon, mao nang mga tawhana ang daghag mga problema. Ang balang kasulatan, gapadayag ka nato, Pastor, nga sa tubangan sa Dios ang dato ug ang kabos. Parihara. Equality. So adunay pagbinati ay dapat. Pagbinati ay sa pagkinahanglanon sa kabos, aron nga sila matabangan sa ilang kahimtang sa pagkinabuhi. Kaya nga pagkasulti nga ang sa tubangan si Ginoo ang kabos ug ang dato parihara. Wala na siya guys gut og material equality. Nga pila deposito sa dato, mao pwede deposito sa kabos. Pero ang buti pa sa butihan na The nga, value. ang pagtagad nato sa kabos Relationship. Kung maayo kay kamo tagad og dato, kay naa may tendensiya sa tao nga mamilig dato. Kita pag ginato nga basta nagsakay bitaw ka og nindot kay nga kasakyanan pag naog nimo daghan gyud kay ginahang mulamanon nimo. Pag baklay ra ka dala kag buyot, musul ka sa simbahan, mura og mapiktahan ang imong personalidad, pero dili unta ka na mo'y mahitabo kay gusto sa Ginoo nga ipalusot ang una-una nga ang kabus ug dato dito sa tubangan sa Dios parihara. Parihara na sila gihimo sa Dios ug ang ilang padulngan kung sila magpabilin sa Dios mao gyud ang langit nga Mo problema. nang gipadayag sa cross, Pastor. Mao na siya equality dito sa cross. Equality, oh. Makatao, maka-Diyos, at the same time makatao ka. Horizontal ug vertical. Horizontal o vertical. Mo na, og ang foundation sa cross, gugma. So kinini ang handbook sa mga kabos mao man ni imong gisgutan. Yeah. O atong basahon ning Proverbio 29:13 kay mao ni siya ang content sa handbook sa pagkapobre sa mga kabos. Proverbio 29:13 nagaingon, ang kabus nga tao ug ang malupigon magakahibalag. Siyo ba nagapasanag sa mga mata kanilang duruha. Parihara equal. Equal. Equal ang pagtagad sa Ginoo. Unya ang gusto sa Ginoo nga ang mga pobre hatagan gyud dakong pagtagad tungod kay mao ni sila ang mga tao nga adunay dali kaayo ba maduol nimo. Testingan nimo duol ang pobre og dato. Ang pobre man gyud may mosulod kag balay sa pobre. Matingala ka bisag pobre mayon pa man gyud Mamainit ta. maniod to ta. Oh. Pwede maniod to ta diri. Sa balay ta maniod to magluto ta. Sakto na. Ang Sa mga dato, hospitality. naman gyapoy mga dato nga mo yun, ana, pero Selective. dito kadalon sa ready-made na. Pero ang kabos mo maghago, nalipay nga magluto. No, na mga dato, may mga dito rata sa kan kay dato man. Pero ang makita nimo ang kagka-concern tuagid sa mga kabos. Mo na nga ang Biblia, Pastor, nagpadayag nga ang matarong nga kabos mas maayo kaysa dato nga dautan. That's correct. No? Kay ang pagkamaayo o pagkabuutan mao man na siya ang Ah. So kung pinaka-importante. mato sa Diyos. tagmenteryo, puros namang bukog dito ato makita. Dili na ito ma-identify na ang dato o kabus dito. Equal. Equal. Ma-identify nimo sa kuan, pansyon. Lungon. Sa pansyon. Pero ang sulod parehas ra. Ang sunod wala na gyud. Parehas ra. Kung imong No. itigumon ang bukog sa dato o bukog sa kabos, puros kina sila mga maot ra. Maot ra. Bukog. Parehas lang Skal. bukog. Oh, skal. Pero wala. sa tubangan sa Dios, aduna siya'y identification kay dito sa kinaiya ang mata sa tao. So, ang Biblia nagaingon nga ang mata sa Dios anaa sa mga matarong.
o gipakaangay niya ang mga matarong sa palmira ang tanom. Mao nga dili man kita pwede magbuot sa atong kaugalingon nga kita magpakamatarong, pero ang pagkamatarong nga maangko nato pinaagi sa pagtuo. Balik kita sa pagtuo, Ma'am Shay. Manay living by faith. Kay kun walay pagtuo, wa gi pagkamatarong, kay ang atong pagtuo mao man ang pagsandig sa Dios nga mao ang tuburan sa pagkamatarong. Taksto. Usa din ha ang mga ibutang nato, mga dato, o sila mahinadlokon po sa Ginoo, mahimo silang panalangin ngadto sa mga Correct. kabos. O kaning sa katapusan nga bersikulo nga atong basahon sa Proverbio 29:15, kini mao ni siya ang murag conclusion sa ato ang pagtuon nga pinagi sa pagtuo. Ang maong teksto nagaingon, ang bunal ug ang pagbadlong nagahatag og kaalam. Apan ang usa ka bata nga pasagdan lamang sa iyang kaugalingon, nagapakaulaw sa iyang inahan. Mao na siya ang gitawag nga di lang ta mo nauna nga sagagmay ra ni. Kundi alang kanato kini mga anak sa Dios. Nga usahay dunay mga pagsulay maabot sa tong kinabuhi. Pagbadlong. Dunay mga pamaagi ang Ginoo nga ginahimo kana dili unta kana makapatangtang sa pagtuo nga gusto nga ipanday sa Dios atong kinabuhi. Say mo gud, Ma'am Shay, mawad-an ta pagtuo. Sa diha nga dunay mga pagsulay na ako'y kaila nga iyang bugtong anak namatay sa dinggi. Katong gisulti nimo nga babae kaslunon mipahulay noon. Kini diyan ang inahan dili na moguwa sa kwarto. Tungod kay depressed kay siya nga daw matangtangan siya pagtuo. Pero dili unta kini may tabo, Ma'am Shay. Kay kining tanan itugot sa Ginoo pero dili mo ipagbuot sa Ginoo. Lahi man ang Ginoo may gabutang og sakit kaysa gitugutan sa Ginoo ang pangitabo. Lahi kayo. So daghang kayong mga pangutana ta mga kaigsuonan, mga viewers, nga nganong nahitabo man ni. Manday nag-alagad ko sa Ginoo. Kasunod-sunod man hinuon ning mga pagsulay. Nga na Kini nagkikinahanglan sa atong mas Pagtuo. suod nga pagtuo gyud. Di lang Hold kita. on to Jesus. Living by faith yun. Living by faith gyud ta mga kaigsuonan. Kaning mga butanga umalagi lamang. One day God will let you understand Doon ay the gibilin reason nga why. pulong si Martin Luther. Gikopya niya ang Roma 1:17 nga bersikulo. Siya ang mga matarong mabuhi pinaagi Lagi sa pagtuo. pagkanindot nga pulong gibilin niya. Mauto nga didto siya ni barog niini nga bersikulo nga bisan pa man ang espada dili maka paundang kanya sa pagbarog ubanan sa pagtuo. Mo ni nahitabo sa atong mga pioneers, no? Pioneers. Sa diha nga ang uban kanila gitaral sa pinaagi sa mga nagkalain-lain pag-antos bisan sa kamatayon. Ang uban didto sa gipakaon sa mga leon. Pero nagpabilin sa ilang pagtuo. So, ang kinaya sa matarong, ang adunay pagtuo, nagahigugma sa kamatuoran. Amen. Og si Kristo maong kamatuoran, ang pulong sa Dios kamatuoran, og ang kasugoan sa Dios nagagiya kanato ngadto sa pagkinabuhi nga malipayon og malinawon sa tubangan sa Dios. Daghang salamat og nindot ang atong pagtuon og kini nga pagtuon mao lang gyud nga mo hangtod kini mo hatod kini kanato sa usa ka lig-on nga pagtuo sa atong Ginoo kay kini maghatod kanato sa usa ka relasyon nga magtudlo kanato nga didto sa langit kita padulong kay didto sa langit lunlon kalipay, didto sa langit lunlon kalinaw ug didto sa langit magkita tang tanan. Atong paminawan ang usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pagtuon.
help to do my part, to walk the way you'd have me go, and if I stray, Lord, I still know I can ride the morning winds, and you are. Daghang salamat Ginoo sa leksyon nga amo karong gitun-an niining si manahuna. Hinaot nga dugangan nimo ang among pagtuo diha kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. I can find the darkest night, and you are there. Oh Lord, I can never be lost, never lost from How can a person help their spouse get rid of a bad habit, he or she disapproves of, without nagging? Well, because we're all imperfect human beings, we all have bad habits. The important distinction to make is whether or not the habit is one that is sinful or one that is just annoying. So what's really important in this situation is our approach and our attitude towards the situation. It's important to know that we cannot change our spouse. That disapproving behavior that we're talking about is in our circle of no control. The best thing to do if things are gonna change is that we need to talk like friends, be open with one another and share what's going on. And the better friends we are, the easier it's gonna be to resolve our issues, because when we're friends, we can make things work.